Mao na ni ang sumpay ning atong sigilanon. Paksiw ang iro nga walay panghimasa. Mapalit na sa tani. Ay, kahanin. Pag human na ba picture diya kadiyot, so mao na rin nalta dapit sa may temple. So nakitaan ko ni mga estudyante diri. Mao da nilang uniform mo. Kanang makita na to sa salida nga kanang mga anime. Mao jud ilang uniform. Nindot kailang uniform mo. Color black ba. Field trip siguro nila karon diri or di ba kaha kanang gitawag og educational tour. Kay perti magyud daghanan nila nga nianhi diri sa temple. Nibalik na pud siya og palit og makeup kay tungod kani among gipalit pag una manggod gigamitan na mo og tax free, meaning wala mi nibayad og tax. Dinhi mo sa Japan kung mag tax free ka imo na ipakita imong passport dayon makatipid na ka dili ka mobayad og tax. Pero ang naka disadvantage lang kay dili mo siya gamiton dinhi sa Japan. So kung kami taga Cebu mi, sa Cebu pa rin namo magamit. Mao lang na nakabati diha. So kay ganahan mo siya nga mogamit lagi dayon kay aron magamit niya ang makeup dito sa Japan, aw ni palit naman siya balik. Pero karon bayaran na namo ang tax. before BB ファンデーション Ah, okay. Pero ang plano na mo unta kung unsay gipamalit pag una, maoron ta gyapon. Pero lahi man karon mura magipunan man niya. オイリースキンタイプ Ah, okay. レシートお渡しです。お待たせしました。ございますね。 Mao na ang Sky Tree, usa sa pinakataas nga building dinhi sa Japan. Daghan kay mga turista nga moanhi diri tungod sa kanindot sa iyang view. Makita gani mo ang tibok Tokyo kung naa ka sa babaw. Tungod sa kadagang maninda, maglibog ka kung asa ka mapalit og mga lami. Mao na ni ang iyang main hall or ang main temple. So kung makita nimo na dako kayong atop diyan no, kana mao na siya. So sa left and right na yung mga gipangtinda diya nga gitawag og mikuji or omikuji. Mao na siya yung mga random fortunes lang ba kung unsay kapalaran nato sa maabot. Yeah, so ayan na to be. Palitan nga ni. So din yung dapitan and lain sila gipaninda diri no, siguro mga pampaswerte siguro. So atong gibuhatan ni observe lang sa tanong-tanaw sa palibot kay na-amaze ko ani nga building gud karon ko kita og balik ko ani tungod sa kadugay na ba. Sa nakita na mo diri nakabutang nga 100 yen. Sa ato ang kwarta mga nani sa 40. Pwede sisiyo kayo. Kaya miso, di man gud nato na yung magamit. Good. Ini kung man mo og bayad diha, ika na balang mamili. Pili ka na. Oh, ani sayra ni. Ani sayra gyud kung kuan, pilay mong hulog. Pili. Medyo lisod lang jud kayo sa kuhaon kay gamay kayo iyang bangag. Ito may gingon na kaitaan na. Na, ni, Adi, cross o kanang kuan. Adara, cross ay. Tara, cross o kanang kuan. O, tanawa. O, tulo. O, opos. Kana, o. Kuwag usa. O, unyar na ba sa ako ano po? Pag human ako guyog-uyog, mo na niya ako anang gikuha. Nadugay lang ko kay gamay am gud kay iyang bangag. Sa akong ihap moabot sa mga 200 ka random fortunes ang naa dinhi. So lisod jud kayo nga magkapareha mo. Usa pud lisod si kayo kuhaon kay di mo ko kakakita kung unsay nasa sulod. Ay hara man ta. Tulog gyapon na. Mo gyapon ni. Wa jud ko magdahom nga pareho ang among nakuha ani kay kung unsay resulta siya mo sad sa kuha. So sa kadaghan man gud aning naay random fortunes diri. Grabe lisod kayo nga magkapareho mong duha eh. Ay, balik na, oy. Balik dito. Sige ngon. Kasagaran daw sa mga Hapon or di ba ka sa mga turista nga moanhi dire mo palit sila inig mga December or di ba ka New Year para mabawaan nila kung unsay ilang kapalaran sa umaabot. Basta ang English likod. Ano na English? Oh, number English eh. Ah, okay. Okay, basta English. Sa meaning. Pariha kita ra tayo diningay gid no. 13, best fortune. Na best daw sa atong padato daw, uy. Okay. When spring comes, you will get good fortune. Spring dito balik kita spring din. Just like flowers bloom on all branches. Something happy will come. When spring comes, your life will change to be prosperous just like rice grows. You will be able to reach the highest position. Your wishes will be realized. A sick person will recover. The lost article will be found. The person you're waiting for will come. Building a new house. Ano, and doon pa, building a new house, are good. It is good to make a trip in spring and summer. Marriage and employment are all good. Ala. Kita mo ito namin dito video, di ba? Yan na, daghan bigay na. Lain-lain binagkuan. Kung basta binutan lang ka.
Same, but fortune. Oh, bariyag yan. Only if you drew a bad fortune, please. Tie it or kuno bad kuno. Di ba? Ba't pasabot? Ah, okay. Di ba kung bad, dia ihikot. Oh. Diyan yung ihikot. Para nako magdepende ra jud na nimo kung unsay imong kapalaran. Ikaw may mabuhat sa imong kapalaran. Di ko mutuon ang mga inani man pero naman ta diri sa ato na po ning respetoon. Pero nara po na nimo kung imo bang ihikot diri kay nga moa lahi man. Nya kay nga mo nakuha kay good man. Good fortune to sa ato ning dalon. Swerte kay pareha jud mo nakuha ba. Paaso. Palina. Sige ikaw, palina sa dia kadit di. Okay. Okay. Paduol mong naong. Dito paduol pa rin nila ba? Tunday lang kamo to no. Iya ihakop ikuan ng ana oh na. Oh. Ay kay palabi ni mao kang aso. Ato ko atbang ha. O di ba niingon ko nga ato sa ko sa atbang ha. Kay but pasabot ana, muli kay ka sa mga Haponesa nga nagpaduol sa ato ah. Mo na giingon nga utok so likayan mo ako. Para makaingon po niya tong partner nga tinarungay ganing kampol da di gini siya magbinuang da nagpalayo gid siya sa mga Haponesa. Pagkahuman na naglakaw ang mga Haponesa diha pata ni balhin, di ba? Para makaingon gid siya swertiha gid nako yami na buutan ra jud kaayo. Yuri Judy. Hi, Judy. pagka-cute naman lang jud ni Lola. I mean nang iro di ay. Una. 9歳9歳だ9歳あ寒いから Ino no jakito anay? これ私のジャケット Arigatou gozaimasu. Mao na ni ang main temple. So ang sagarang ginabuhat diri maghalad og kwarta dayon magampo. Sumusunod lang ta nila. O ni si mala sa ila. Cut. So padong na mi exit ani. Mo ni siya, ano? Mo ni nga temple. Kanumduman ko diri mi ni adto mi ay. Kanumduman nako nga murag di ari mi ato. Diri mi ato. Diri mi. Mao ni na koy. Di ko kalimot kidaan ako diri si Michael ug di Bawing. Atong pinakagwapo na mo nga kauban trabaho ba. Kung nagtan-aw mo karon duharon. Kidata mo diri choy. Diri to, di ko kalimot yun. Uy, oh. Kaya siya, abot pa ni dito. Abot ni dito. Nalipay kakat. Nindot ka diri, no? Kanya to, kung makauban akong gida, karon ikaw na gida akong gida diri. Di ko kalimot kay, diri san mi yun, nagpicture san mi diri. Nami picture diri napita. Minumdum ko 2018, nasa ko picture diri. Ano ang gingon nga abot sa lang koy dire pero gamay na lang kayo. Ang uban na dito. Dinhi na lang ko to bang ato ang sugilan. Sumone kasi sayaw ta diha no, ang tingtang-tang. Mao na ang pa-exit sa temple. So dito ta ganihan sa sayaw, padong ta ni dinhi kay nakita mi mga tao nga nagpadong dito. So tong tan-awon kung unsay naa dito, unsay pwede na to mabuhat. Thank you for watching. Hi, kinabuhi. Asak sa Don Quixote.